buntag. Sulod din yung kasaulogan sa pulong atong basahon ng mga intensyon sa pagpasalamat sa pamilya ni Mr. and Mrs. Eliseo Balaon. Halad pasalamat usab ni Mr. and Mrs. Ernesto Rabuya and family. Halad pasalamat usab sa pamilya ni Alvin. So, uban sa intensyon sa mga kalag na karon nga atong paghandumon ang kalag nila ni Pastor Juana, Florencio, Fausta o Rosalyn. Inatunta sa Diyos nining maong mga kalag na diskutan karon uban sa mga katilibanon nga pag-ampo na pasayloon unta sila sa ilang mga sala samtang sila mga buhi pa din sa kalibutan. Paliho, malindog at umawito ng pakinangawi. Sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Dios may kahayag sa atong dalan, tutulang takita niya sa atong adyanan. Amen. Mga igsoon karong adlaw sa kalipay, tungod kay karong adlaw sa Ginoo, sa atong Domingo ang atong Ginoo na banhaw, nagpakita siya mga pinun-an o nagpadala sa Espiritu Santo. Mausap kini ang adlaw sa atong kaluwasan. Kanung sa atong isaulog ang atong kaugalingong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo uban ni Kristo o diha ni Kristo. Mao kini ang hinungdan nganong nagatigom kita karon. Nining atong panagtigom karon luyog kita sa tibok simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Uban sa atong bispo Abel Abigo, sa atong mura paroko, Padre Banyo, sa mga kaparihan sa Diocese sa Mati ug sa tanang magtuturo. Aron maandam kita lang sa pagsaulog karon, maginulsod kita sa atong mga sala o mangayo kita og pasaylo sa Dios ug sa atong isig katawo. Tanan, nagakumpisa na sa Dios mga gawa sa tanan o kaninyong mga igsoon, kay nagalamat sa pagkakuyamot o mahuna sa pulong sa buhat ug sa wala mabuhat sa ngayong buhaton. Kaya akong gakong sala, usa sa namuyoy ako sa Santa Maria ng Birhen, sa tanan mga anghel mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron inyong napo sa Ginoo matong Dios. Kaloy kami Ginoo, pasayloa kami sa tanan mga kalapasan, agaga kami nining kinabuhi, o dagdag kami sa kinabuhi dayon. Amen. Cristo
Diyos nga gamhanan, una nga mong mga kasing-kasing sa gugma sa imong kalimpitan, dumagi ang among pagtuo, o sa imong walay puwas, nga pag-amuma, bandayi ang tanan mga maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi bari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa tangturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Unya ang inyon simonsil sa katawhan. Pagmatnon kamo sa tanang tubo magitudlo ko kaninyo. O tumanak ini aron kamo magpabiling buhi, makatulod o mga panangkila sa yuta maghihatag kaninyo sa Ginoo. Ang Diyos sa inyong katugulangan. Ayaw dumagi ni buhai ang bisugo kaninyo. Tumanagayo ninyo ang bisugo sa Ginoo nga inyong Diyos. Tumana ninyo kini, kay maong kining ilhanan nga kamo maalamon at ubangan sa katawhan. Ini kadungog nila ni ining tanang mga balaod, muingon sila. Sa walay duha-duha ang katawhan, ining dakong nasod, maalamon o masinabuton. Kay unsa mang nasura ang gamhanan, kansang Diyos duol kaayo ni ini. Ingon ka duol sa Ginoo nga atong Diyos. Ngani kanato, sa dihang musangkit kita kaniya, ug unsa mang nasura nga gamhanan, nga may mga balaod ug mga tulumanon, nga matarong ingon ni ining kanang balaod, nga gihatag ko kaninyo ni ining adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Nagapuyo diha sa tubangan sa Ginoo. Siya nagalakang nawalay sa langit, kung nagabuhat sa matarong, na naghula-hula sa kamatuuran diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magasulti ug dautan sa iyang bilang. Siyang wala magdagman sa iyang isikataw, minagpasangil bato sa iyang siligan, pinaagi kaniya ang sad-ang gitamay, samtang nagpasidong siya kanila na madungol sa Ginoo. Siyang wala ng pakanto, kalahip-ilahihan sa iyang salapin, ug wala dawat ug suburlo, batok sa walay sala. Siyang nagabuhat ini mga butangan, dili kayo
Hinudlo gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo himpit nga gasa nga gikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga mao'y nabuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili kayo siya mausap ni magpakitaglandong sa pagkausap. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak, pinagi sa pulong sa kamaturan, aron ang kananiyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Pusa, isalikoy ninyo ang kanangilan nga batasan, ug dautan nga mga buhat, ug dawata nga mapausanon, ang pulong nga iyang itisok diha sa inyong kasing-kasing. Kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limungi ang inyong kaugalingon, pinagi sa pagpamati lamang sa mga pulong sa Diyos. Hinunawa, tumala kini. Alang sa Diyos nga mahal, ang putli o matawod nga tinuhan, mawang pag-atiman sa mga ilo o mga biyuda nga ilang kalisod. O ang pagmatmon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa ngil-at sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog ni Buddha. Santo sa Evangelyo ni San Marcos. Ang mga Parisiyo o pipila sa mga magkutulo sa balaod nagikan sa Jerusalem. Mialirong kang Isus o namatigdan nila nga may mga pinunan ni Jesus nga nangaon nga hugaw o kamot. Sa ato pa, wala sila makapangunaw, sumala sa paagi ang itulo sa mga Parisiyo. Nagi buhaton sa mga tao, kaya ang mga Hudiyo good labi na ang mga Parisiyo nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Parisiyo kundi una sila magapanghunaw sa hustong pagi. Ni mukaon sila sa bisan unsa magikan sa merkado kundi pa nila kini hugasan. May daghan pang mga sugo na ilang nadawat o gituman ingon pananglik sa hustong pagi sa paghugas sa mga tasa, mga galon, mga panaksan, mga timbaga o mga igdanan. Busa nagutana kang Isus ang mga Parisiyo o ang mga magtudulo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinunan wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundi nangaon hinoon nga hugaw o kamot. Si Jesus mitubag kanila,
wala gayon masayop si Isayas sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo mga tigpakaroninnon tungod kaninyo nga ingon kamo sumala sa giingon sa Dios nga isulat ni Isayas. Ining mga tawhana nagpasilungog kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ang ilang mitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga gihimo lamang sa tao. O midugang si Jesus sa Panginoon. Gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gikuman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Kunya gipaduol pag-usap ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini bisan unsa nga musulod sa baba sa tao dili mahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga dautan una-una, paghilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanakaw, pagkaibog, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, sigarbo o pagbinuang, kining tanan nagatikan sa sulod sa tao o maoy mahugaw kaniya ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Mayong buntag na igsuon ko dihan Kristo. Murag pananaw ninyo karon patingali ko na ang bahan pindo galing sa kulo. Murag dibati nga ko ang kakulba. Pero ikamon ang gyapon. Kay naa kanato ang Dios. Sa atong Ebanghelyo karon, tataw atong sinabi nga atong kaugalingon ngay ba kita musunod diha kang Kristo. Pagibasa nato karon sa Ebanghelyo, nagtudlong kini nga nagpasidaan na dili kita magbuhat kung dili maayo sa mas pagpalapaw, pangawat, panlimpong sa pinti katao o kasina. Pinaman ko'y panahon mangod nga kita sa itong katao na mauna, murag kayo ta. Tauhay ng tao. Pero ato kingibutan sa atong kasing-kasing nga si Kristo na perminti nato pagpuyon sa atong kasing-kasing. Wala kay arang kaniya, kumusaling kita kaniya. Kitang tanan. Di pagkatao din yung kalibutan, aron pagsunod sa iya nga mando nga lakang. Gitugyan kaniya sa iyang amahan. Busa kay kita himong templo sa Ginoo aron pagpangalaga niya sa iyang simbahan atong naunahon sa makadaghan. Nadiligid kita ngay nga magbuhat pagkinig-ingnan naming mga tao pagkaring nun. Ang tao mong pagkaring nun, makita ko karon nga sa atong magalingon simbata niya ang uban. Wala o asa na tuloy sila. Asa sila paingon. Pero ato mo na dili nato sila i-base sa atong magaling kinahanglan ato aging nauna nga ato aging sarili nga ato itarget pagpangalaga sa Jesus. O ginawa pa uta.
ipadayag ng atong pagtuo, tantanan. Nagatuo kami sa Diyos, mga magkakawasuran, magbubuhat sa langit sa iyong tao sa tanang magkita o di magkita. Nagatuo kami sa Ginoo si Kristo, kung anak sa Diyos, yan ang samahan sa labay katuigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod ng Diyos ikan sa Diyos ng matuod. Yan ang piniginuhat sa kiniyang samahan. Binati kaniya na nahimo ang tanan. Tungod ka na itong mga tao balang sa akong kaluwasan. Di ka na siya ikan sa langit sa dalang sa Espiritu Santo. Tungod ka na ito kilansag sa sasko sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay ng pilubong. Sa katulungan ko nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit kung galingkod sa tuo samahan. Mubalik siya ng may mayaon aron sa paghukom sa mga buhay o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magatag sa kinabuhi. Nagikan sa samahan sana, tuman samahan sana. Isimba siya at himaya, isulti pinalagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa kasantos, sa tulikong pustilikong simbahan. Nagkaila kami sa kabunyag alang sa pasayuan sa mga sala. Nagkapahabot kami sa kabanaw sa mga minatay, sa kinabuhi sa mga pagkakalimutan. Amen. Gitawag kita sa Diyos kung mamahimong maayong mga saksi sa kinabuhing Kristohano, diyan silang simbahan, at kung ihalad kaniya ang tanan natong mga panginahanglan o kita ngayon, ginuutong ka ang among pangamuyo. Ginuutong ka ang among pangamuyo. Magampo kita, alam niya at mag-alagad sa simbahan, inihalad sa ilang kinabuhi, alam sa pagmatana sa kaluwasan sa tanan, na bilang atong kagpapa, atong obispo, atong sa talang mga obispuhan o mga kaparian, sa talang mga magpadasigon sila, magpadayon sa ilang misyon, sa pagsangyaw sa mayong balita. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mag-ampo kita, ang tagan-unta kita sa Diyos, o mga pangulo sa atong panggamhanan, kapulo sa kadaig o kaangayan, diha sa ilang pagpangalagan matag-adlaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mag-ampo kita alang sa mga kabut o mga naninahanglan natong kaigsuunan, kabisan sa ilang pag-antos, ilauntan maila si Kristo na maghupay sa ilang kalisdanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Tagalog sa Diyos o kaayuhan sa lawas, ilabi na ang mga masakitong na nagmagulikon unta ang ilang pagtuo, ug maampo nila ang kahapayan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mag-ampo kita sa tanang mga ginikanan, nagyahan unta sila kanunay sa pag-atiman o pag-agak sa ilang mga anak ngadto sa maayong Kristiyano. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mag-ampo kitang tanan na nagkatigong karon dinhi na may nitulunta kita sa kanunay na magsangyaw o magpuyo sa pulong sa Diyos diha sa tagsa-tagsa kapamilya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nga mahal tuburan sa kaloy gugma, imong nadungog ang among mga pag-ampo. Sa imong mga kamot, among itugyan ang among mga panginahanglan, uban sa mong dakong pagsalin kami. Tabangi kami nga among mapalambo ang imong gugma ning simbahan, nga imong itukod ug ibaskog alang kanamo. Kini among ipangayo bilauman nga madawat, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Atong andam. Lingkod anang sa paghalad. Mag-ampo
makatigom kami karong adlaw, aron sa pagsaulog sa kaluwasan ni giparangat mong kanamo, pinaagi sa pagkamatay ug pagkabanaw sa imong hinigugmang anak, si Jesucristo among Ginoo. Ang labing hingpit nga paagi sa pagsaulog nining adlaw, mao ang kasulugan sa santos ng misa nagla sa imong simbahan, apan wala kami pare karon dinhi nga magkasaulog niini uban kanamo. Busa sa among pagsaulog sa imong pulong sa pagkalawat, among ipadayag ang among kinasingkasing nga pagsimba kanimo ug pagpasalamat sa imong pagluwas kanamo. O mahal langit nun, ipadayon lang imong paglasig ug pagligon kanamo sa pagtuman sa imong kabubuton, samtang nagapabot kami nga manakon sa pag-ani sa among pare, aron makasaulog kami uban kaniya sa santos nga misa. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon magampo kita samahan at gamiton ng mga bulong nga gitulog kanato sa atong manunubos. Liguna kami tabangi sa tanan namong mga panginahanglan, kaya nagapaabot kami nga may nangkon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ipadala ka namo ang imong espiritu sa gugma o pasaylo, aron magkahiusa kaming tanan, diha sa pagtinahurayo pagsinagtanay, sa pagsangyaw sa imong gingharian sa gugma o katarong. Kaya panaglalis o kapanagsupakiay, nakakahayo ka namo gikan sa usab-usab. Nabali kami sa pagpakipuli, pinali sa pagpinasayloay. Amen. Atong ipakita karon ang timaan sa atong pananigsunay. Kami,
mo ang kordero sa Dios nga nagawatan sa mga sala sa kalibutan, bulaan kita nga gidapit sa bigiti sa Ginoo. Ginoo din ako. O Ginoo, ibago mo kami sa pulong sa kinabuhi. Malikunon ta kanamo ang imong pulong diya sa imong gugma aron magalagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kaangkuran. Amen. Para sa pasubaran sa 2019 ng coronavirus, Diyos ang mamahan, idalmog kami kanimo sa among panginahanglan, aron paghamyo sa imong panalipod batok sa 2019 ng coronavirus, na mikalas na sa daghang kinabuhi o nakapekto sa kadaghanan. Nagampo kami sa imong grasya alang sa mga tao nga nitahasan sa pagtuon sa kinaiya o hinungdan na ining virus o sakit o sa iyang pamaagi sa pagtakon. Giyahi ang mga kamot una-una sa mga hanas sa medisina na sila mag-atiman sa mga masakiton uban sa kahanas o kaagho. Kung adto sa panggamahanan o pribadong ahensya nga mangita sa kaayuhan o sulban ng katalagman. Natampo kami alam ni atong mga gitakpuyan na sila mahibalik sa maayong paglawas. Atagi kami sa grasya nga magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang ni atong nanginahanglan. Kini among ipangayo niagi sa among Ginoo si Jesucristo, imong anak, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, dapanan sa Kristiyanos.
San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo, San Pedro Calungsod, San Colección. Ato ihatag sa atong presidente ang mga panubalo. Pasalamat. Nagbuntag sa tanan. May buntag. Dapat buat selamat nato kong labong kahong isang bawang nata sa linya. Sisitakan niya punta niya ro taas na lugway atong pagstansya ka kabulingon. Salamat sa tuwang organista o mga choir, lector, gabilan sa atong editor ng bakit. Atong mga kabat na dihis nga sa tulong ni. Nagsabot-sabot sila pag-proving. Mga nagkaroon na sila sa tuwang karatumanan. Isang tuman magkikulbahan. Nagbuntag tayo sa tanan, no? Ako lang ipaibalo about ni sa CWL. Unang-una, mga hindi ko pasaylo sa akong mga membro, nakalaman din ko ng pahibalo niya. Kagahapon pa mga din, take si mga kanikalan ako ka. Na may igsuon na to daw namatay na igsuon ni Atty. Minos. Naghangyo siya nga, kinsa to yung gusto nga, sabay na ko, ang ato dito kay mo. Magbuano tayo dito, mag-ampok tabang patas sa ato ang pagkasilabuliin. Ato lang tayo dito. Nadaw dito sa Biaro. Karong alas 10, ngayon bukuan, karong na kayo ni. Tanaw, ay kamay nga itugo ni magsintay dito, inalasa. Hindi kumanda lang sa ulo kere. Mauto lang dito, tanang kuwan. Gusto mo ato? Tanan. Yan siya, sa ulo dito, magsalunyas. Mga isuon, dinihining kasulugan sa purong sa Diyos, magpabili ng takita kanunay, magdaiton o biniusap. Tinawag ang ulong atong nagungog karong taknaa, magpabili rinig na ako o mahimong atong tamdanan sa kinabuhi. Sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang lakaw kita diya sa kalinaw ang pagigugma o pagkalagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
watching. Thanks for watching, folks.